Mayong buntag sa tanan di ata diri sa kapinyahan ni Madam. Unsay pangalan to, Madam? Madam Del. Madam Dels? Dilma. Dilma. Delma, Madam Delma. Delma. O mo na yung tag-iya diri sa pinyahan. Asa man ka nakakuha nagharbi akuan ani? Si Milya. Sa amo din sa una. Sa una. Daghana na po yagan no. Nga gipangawat man gani ning. Duha suswa ano po dungagan po ta butituhan no. Gisikit-sikit na gani. Grabe no. Daghana po yagan indota. O atong tan-awon diha aron guys, ang ilang pinya guys. Ano? Kay magmuha man si Madam. Ug nabay. Naglag kaya? Yes. Hala. Mo na ang 60. Oh. Hala, dako abo jagan no. Pero dili pa na hilaw pa man na, Madam. Uy, unna ni. Hinog daw ko ang tamisay na. Katong yelo na pud, Madam. Uya, bisan dili na di pa yelo ya tamisay ya. Kani Ang kuan ra may tan-aw nimo ani, ang Kanang sa- punuan, oh. aray ko. Wa pa. Ato nakita no diri na nakuyos na ang punuan. Ngayon po din na nakuyos di ay. O makuyos man basta mahinog na gani kuyos ng punuan. Pero ang kaniya burag tan-aw nimo hilaw pero hinog na. Hinog na. Oo. Mo day. Basta kuyos na day. Mo na day. Nahinog na di ay. Oo. Kato lagi dito ako nakita na yelo naman to na watabon eh. Asa dapit? Itong dito Unsa man po to siya, hinog na to. Na day hinog. Kari mong nabidyohan ganina. Unsa man to, hinog na to. Karon diri sa entrada. Atong surihon guys kay katubitang. Tanaw ba ang punuan? Mura man lagi ilo pa siguro ni si Jagkuan kaning ani di pa din hinog. Na yelo ra man day ka ng kuan. Panit. Ngani na mga yelo nagpanit di pa na siya. Nasunog ra man day na. Sa init. Napagadyo ning tapad pagadyo do, tapad-tapad ra. Dali arong makakita ka. Dili nga ala pang ano. Hala. Mo ilahanan gadyo di ay. Kani dako ay naman. Di pa ni. Yan na. Yan na siya. Oh na. Oh. Kuyot na. Oh, mo nay kuyot na. Nahila pa man ang kuan. Hinog na na. Hinog na kay ni. Oo. Nakuyot na guys. Muna na ang kuhaon. Pila ka buki mo? Isa ra. Pero wa mo koy dang kwarta diri Sige ra kay tuan ra na ho. Di bitaw ka mulaya. Bitaw. Sa isinta ang isa guys. Madako magamay sa isinta. Ang gamay 20. 20 ang kanang dako nga na sa isinta na siya. Ang timbangon nimo ni kapen gyud sa silta. Kay ni ara ma din he. Ikaw man. Mo din nila na gud sa hinog na. Dire ko nang uhag ka ng Ang tag-iyaan ito. one guys kanang pang tanom nato sa atong farm. Kay nagkuha man gayo ko dire guys pero to ako dito speaker sige nang uhaogan ng similya. Mo ni na klase ang atong idugang tanom sa atong farm. O giputos ala nindot gadyo di ay ilhanan o nagadyo di si hinog na guys so kagwapa kaayo sa pinya mo ni ang pinya
Unsa ni na pangana variety na pinya? Hawaii. Hawaii. Pero katong ako Hawaii man lagi po natanong pero dili man lagi ani kadagko dayaw. Asa dapit. Des bukid. Gagmayon siguro. Napoy gagmay na kuan ano. Oh. Kaning uban nagagmay na kay murag karaan na bitaw. Kanang inani. Sa karon na namungan na adlaw-adlaw pila kay imong ma-income kayo dani? 2,000 kapil. 2,000? Sa kadlaw? Kung wala may mamalit, kung dili naman kawaton. Hala no. O kana ka yung season gayon na namunga siya ug matigom ang kwarta nimo mapila ka imong gayong ma-income? 2,000 kay dong may Taga adlaw. Og ipuno na tanan ipila man na. itong una na tuig. Puro to dagko. Nahalinan ni og libo kapil. Libora pero kanaga yung siyempre nahuman na nimog harvest tanan. Pila ka yung imong na halin jud tanan anay abot ka nimog 30,000 wara. Pero mga 10,000 Jis ano. Hala no. Naadin haya. Hala hinog. Tawang punuan. Hinog na. Kanang punuan may tanawa. Oh, Kari dili pa ni hinog. pa. Hala duha ko no. Murag hinog na siguro na. Dili pa. Gusto di kaon man. Ikaon. Ikot-kot mas mazuhog simod. Ilang kabahinan. Mukhang po dahil sila kabahinan nila. Sukad sa imong pagpungangkog pinya kanagad yung iyang punuan inganan Oh, pag muhuyos na birahin na dayon. kay og di nimo panghaon. Lahi man ang manguha. Kanang okay na na. Oh. Kina po nagpalit na to. Ang nagpalit, wa man kahapde kay lahi man ang palit. Na siya ilhanan no. Kaya kung nagtanawan diha katura man nasunog sa init na murag hinog na tan-awon. Pero dili na siya kay wa man siya maputo. Pero dili pa dito siya hinog. Oh, di pa. Ang mahil gad ni mga hinog. Kani dili pa ni hinog. Di pa. Puyos na ang kuan. Kana yan na para na kuan na. Di pa. Sunod adlaw na. Ani ang magtanong ka. Pila ka? Kuan, pero laghangon nimo kay pilmero pa man imong laghangon pagtanong. Ay ngani ra lamang kuan non pagtanong. Kuan man gud sa mukanat para ay nani o nagsikik-sikik. Mga isa kamit kuan duha ka roller o isa ba kapin isag tunga. Mura na imo isa? Kay ihatod lang ako dito. Kato si madam mo palit to siya. Dili din na siya pwede. Hindi pa siguro din na.
Ito. Bawa pa. Sunod adlaw pa. Hilaw pa man di ay. Hilaw pa. Di pa. Sunod adlaw pa na. Daghan ang sunod adlaw ni mo na harvest na no. Nasidak po ng inyong Unsa? cellphone sa Ay, kurinti. napukot. Okay, so tanawa mo ni ilhanan kami itong kuyos na ang puno, hinog na siya. Kay, litso. Di pa? Kagwapa ka adyo. Basta magkugig tanom na ma-harvest. Di ba? Okay yun. Mo ni advice sa tanan na mga tao kanang gusto gayud na mag-farm. Bisag unsa na klase na itanom Dagan na kuya. maka-income ta. Di ba, madam? Mga pila ni katuig ninyo na kuan na Upat na ni kanang sukad sa una pa ninyong tanom hantod karo upat na katuig. Di ba kanindot ka adyo no? Kinsa po yung nagtudlo sa inyo, madam, na maging tanom ni ani? Kami ragod. Ah, Tamnan sa tag-iya. hmm. Kaya kita kuay oh. Na? Dili pa pud lagi ta sweet oh, murag dugay pud ta makaila hinog na bag ilaw pa. Oo, di ah, hinog. Katong isa nay. Kung paano dito? Asa? Aray. Grabe no. Bisag di pagajud ingon na kuan basta huyos na ang kuan, hinog na siya. Tamis naman na siya. Wala na takabukya. Payo din na nay. Hmm. Kuha na lang isa. Oh, pwede na. Oh. Ala. Na ana kay regular ka dako. Lami ay na. Kaya ga jud ay mo isa ka adlaw kung daghay mong ma-harvest 2,000 ha no. Para nagtapad oh. Ang corona atong pangayoon kay atong itanom. Kabugas na dami ito. Nagkatunguan na nga. O, gumadwa. Kuha na doon kay tanong doon. Ay, tanong ni balik eh.
Ahong pangayo. Na, tiyan na ko. Pila lang po tong ahong kuan. Ayaw na nakuha Oh, ni mo. sige. Ito, sige. Okay, daghan salamat sa iyong tanan. Ayo kalimte, mag-subscribe mo diha sa atong YouTube channel. Bye.